You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hey mga kaibigan! Hello! Hello! Welcome to Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. We're at episode 98. Yes, 98. Hala ka, oy. Hala, Lapit na yun. Tama na. merch. Wala pa na storyahan. Ang yun ba yata, promise. Uy, that's not a promise, uy. It's a promise. No, we don't already, make it a we already promise. declared. No, don't go back. Don't go back. Don't backtrack. Don't pull out. I don't want nobody fucking with me in the streets. I don't want nobody. Sige, go. Oh. Ay, tama. Mo niya atong Sugilanon, gisupport ninyo. Gisupport niyo si Benny. Kaya dapat ba yan, no? Ingon ko sa inyo last week. Ang episode ni Benny is 2 parts. Yes. Sa part 1, anak ko, paminaw dyan mo sa part 2. Ni anak Kaya tanaw na to kung unsay ending sa iyang Kalbaryo. Gani. So, ipalayo na to basa ang story ni Benny Blank. Asa man ta nahuman. Mag-recap sa ta. Oh, recap. Bali, ang iyang mga sugilanon kay ang internet nga ginabayaran niya sa anak sa landlord kay 750. 1.5 ang bill, 750 ang ginabayaran. Seemingly, nagtunga sila sa bill. But, she came to find out. She found out nga, daghan di kay sila nag-connect. 200 ka pamilya. Dili. 200 kada pamilya kuno ang ginabayad niya. Siya kay 750. How ka unfair ba anabla? O niya ang brownout pagyod. Grabe ang brownout dito sa ilahang apartment. To the point nga, mo brownout pod kay wa di ay nabayaran ng kuryente. Mo gani. So, mo na, dihata na human. Nga karon mo padayon na ta. Okay? Padayon Okay, go. ta. Go. Insert stinger. Wait. How do you pronounce stinger or stinger? The one that you insert in between the podcast episode so that there's a transition. You are referring to an audio stinger, pronounced like the word sting, followed by stinger. It's a short musical or sound effect designed to be inserted between seconds. Thank you, co-pilot. You're reliable as always. Gani. Insert stinger. Ikatulong suliran, room 3. Nagsunod ramig room ni Angkol. Ila room 1, akwa ang room 2, among mga silingan sa room 3, ug ang nasuod na kong silingan sa room 4. Ang katong sa room 4, baka tong nagbayad og 300 sa internet. Yep. Ang naa sa room 3 kay usa ka couple nga medyo lagyo og edad. Mas bata ata ang laki kumpara sa babae. Ug uban ang anak sa babae sa iyang pagkadaga. Ang babae kay hitsuraan, puti, strict tagnaw, maayo og lawas, dili mailhan nga naanay anak, ug ang iyang pares nga batanon kay napa sa early 20s. Cougar. Ay, subagay, dili man daw halata nga naanay anak. Yeah. Well, anyway, kaning babae, pangalan tag Bini. Take note, siya si Benny Blank. Yang ipangalan sa iyang silingan kay Benny. Kay mura siguro Bini, gitsura. Bago Roberta nagstoryahan ay Bini. Gani, no? Sige, go. Halos dili mo gawa sa apartment. Nara pirmi sa ilang kwarto. Siyempre, mapagmasid man sa tagamay. Ug ang lalaki si Jorge. O yung gibutang ang pronunciation, guys. The spelling of the Jorge is Jorge. Gibutangan yung parenthesis, guys. Para mag-guide mi ni Kringkay. Nga na ang tarong nga letter sender. Oh, tarong siya na letter sender. We love it. Gibutangan yung spelling. H-O-R-H-E. Jorge. Give me a name that starts with a H. Mao ang mugawas pirmi para manginabuhi. Si Jorge di ay ang mugawas pirmi para manginabuhi. Nagtinda sila og street food at bang sa eskwelahan sa unahan.
Sa akong sabot sa ilang dynamics, si Bini ang maghunahuna sa ilang negosyo o si Jorge ang tiglihok sa tanan. Tungod sa kalinghod pa sa edad ni Jorge, halos pirmi jud ni siya kasabaan ni Bini. Kaluoy ba? Murag anak? Murag anak gani. Murag anak. Normal ra ang away sa matag pares, pero dili na normal nga padunggo ng silingan sa ilang panag-away. Na ay usahay, mag-away sila samtang nagtrabaho ko ug di ko ganahan madunggan sa akong client ang kasaba. Kaulaw ba ana, madunggan sa iyang client habang naga-meeting ba? Who's there? Are you okay? Nadyo yung ana nga mag-partner guys. Kanang magsagitanay. Oh, naay nga na. Naing ana nga mag-partner. Oo. Sa amo ang barangay sa una, daghan ing ana. Oo. Magsinagi. Muna makabalo ka. Makabalo ka sa ngano ang reason nga nung nag-away sila. Makabalo ka. Hoy, kami, dili man may makabalo sa reason nga na mag-away kay dili kay mi makadungog na ato nag-away kasama ang mga silingan. Anak ko sa akong bana. Paminaw, nag-away sila. Na-remember nung una ko tong time nga nag-away ang mga silingan. Kani nga balay na ha. Nanay nag-away sa mga silingan pero dili mag-asawa. Ang nag-away puros pud silingan. Silingan versus silingan. Okay. Ako dyan ang tao nga never dyan kumugawas og balay unless necessary, no? Kanang mugawas lang kog balay, makita lang ko nung mugawas kumusakay na kog sakyanan. Maora yun na ang time nga mugawas kog balay. Digay ko palit sa tindahan kay masuguro ko sa akong anak. Di dyan kumugawas balay. Unya, nag-away man ang silingan ato guys, no? Nag-away ang silingan. So ang mag-atbang sila, morning balay sa left side sa street. So right side sa street, atbang man sila, nag-away sila. Daw kasi nagtingog. Ana sila. So ako, kachismosa lagi kay ko. Di po kayo naku madungog. Nagkuha kong silig tukog. For the first time in my life, guys, dili in my life, grabe po. Ihan darling, di jo ka gunit og silig tukog. Nag-exage lang ko, nakagunit na ko before. Pero for the exaggeration purposes, for the first time in my life, nagkuha kog silig tukog. Which I've never done. Sultihan ta mo. Wala pa jud nako, nakasilig nako sa gawas og tukog. Wala pa gyud. Pero nikuha jud kog silig tukog. Nanilig ko sa gawas. Kay para maminaw. Mauto. Nga, nagdala po kong cellphone. Siyempre, gipicturean ako. Habang nagpanildig. Oh, Nagapicture. Nagapicture ko. Ay, nako. Niya kabalo ka. Ang katawanan man ko dato, guys. Dili kay tungod na nilhig ko. Ang akong silingan nga tapad, di gawas na nilhig po siya. Apil mong duha. Ala, best friend mong duha ato nga time. Si Kay. Ang silingan na mo, tapad na ko nga balay. Dili siya tong nagkaaway. Pero tapad na ko siya. Ni gawas po siya. Nanilig po siya. So, duha namin nanilig dito sa gawas. Bisag wala nagapanilhig. Oo. Wala dyan na siya nagapanilig sa gawas, guys. Og ako. So, mo to, nag-eye contact. Minangatawa. They telepathically communicated with each other. Telepathically agreed that we do not do this. However, it is necessary to do this at this time. Katawanan kayo to siya na moment. Katawanan to siya na moment. Mo to, nakaingon ko nga, just mo sa juday ko. To be clear, I wasn't there ha. Lami lang kayong pagka-istorya ni Darling ato nga time sa ako. Telepathically BFFs. Napoy kay isa, nag-away diri among duha ka silingan. Magtapad sila, guys. Kana si Kwan ba? Si Converse ba? Kana ba? Kana ba? Oo, kana. Ug ang tapad. Oo. Ang tapad. Nag-away na sila, guys, kay kani among silingan nga isa, kanang Blue Gate. Nag-ano sila, nag-inom, nag-party-party sila, no. Tapos, dako kas nagtingog, as in, mga 2 a.m. na. Ang ilang tingog maoy. Ana, God. Ay, dili ko ganahan, ana. Di po ko ganahan, ana. Pero, I don't want to create issues. So, nagtulog lang mi. Padayon lang may tulog. Pero disturbing na jud siya. Ano na sila dito. Ya, kaniya mong ang iyang silingan nga isa si Converse, dili siya kaagwanta. Okay. Short iyang fuse. Ni gawas jud siya, tas nang hagit og sumbagay, ng bato, etc. Nag-away gid sila. Abot sa point na nagpatawag na og pulis. Ay, okay. Oo. Niya sa kachismosan, sa akong bana, dili ako. Natog man mi, natog. Pang, balik og tulog pang. Nintindog yun siya, ni gawas og balay. Ay, gusto jud siya magkihalubilo sa gawas. Mas grabe iyang pagkachismoso kay ni gawas siya balay og nakipag-talk.
Wala siya nanilig nagpatik-atik. Nigawas jud siya para Oo. magipag-talk. Oo, para jud mahibal-an unsa day naitabo. Nga na iya ha. Okay. So mo to nakahibalo Wala siya ka. nanilig kay kadlawon man to lain pod. Lain pod. Kung manilig. Pero nga na ginabasa nakasa ka ng community nga kanang dili mga North Town, dili South Pacific. Uy, basan siguro og ka na sa mga ingon high-end na mga establishments. Uy, naagihapon na. Naagyapo na kaso lang lagyo kay inyong Lagyo silingan, lang. dili ninyo madungog. So you can Oo. freely shout to each other kung Yes. mag-asawa mo. Balik ta sa storya. So di ba nag-away sila kadlawon. Unya. Usa pa jud. Kining akong silingan sa room 3 kay magtanaw og One Piece alas 4 o alas 5 sa kadlawon nga naka-speaker. Niabot jud ang panahon nga ako nagyud kining gireklamo kay uncle kay nakadisturbo na sa mga silingan. Hoy time sa Inconsiderate man na oy. mo comment ko kanang One Piece guys, di gyud na mahuman. Forever na siya. Oo. Forever na siya kay daghan kay na siya episodes. Okay? Million na yung episodes. Exaggerated na siya guys, pero tinuod. Million na siya. Exaggerated pero tinuod. Exaggerated niya tinuod. Bahala mo kung maglibog mo. Basta kay dugay kay na mahuman. Dili na mahuman. Muna ka nang pag-ingon pa lang niya nga One Piece, never ending na siya nga problem. Need na siya ireklamo. Oo, ireklamo gina, di gina mahuman. Di na mahuman. Okay? Next. Unya nga alas 5 sa kadlawon gago man na oy naka-speaker ug mag-headset di ay ka. Bas boy edukasyon. Unya. Pastos. Napadi ay ko'y nahinumduman. Magsigig balik og patukar si Bini og music nga halos masag-o na nako ang kanta. Nagkalain-lain ni sila og panahon. Magdepende sa unsang kanta ang nisikat atong panahon na. Pantropiko, tali, ug uban pang mga karaan nga Tagalog songs. So magsige de og pa-sounds. Magsigi po pa sounds. Ala, inconsiderate ang lalaki, pati pod ang babay. Yes. Hala ka, oy. So partner sila. Oo, neighbors from hell is what I call them. Sa tinuod, wala ko'y problema aning tanan, basta lang unta maghunahuna pud sila nga naa sila'y silingan nga gusto pahinayan o hilom panagsa. Nagrenta rami dito tanan, maong magmatngon unta sa lihok para di makadisturbo sa uban. Mao. Bitaw, kamo no, mga silingan, labi na pagtapad-tapad yun kayo ang inyong mga walls. Warag one wall apart na lang yun mo. Be considerate. Kung tanaw ninyo nga ting tulog, ayaw mo pagsaba. Kung tanaw ninyo nga ting klase, ayaw mo pagsaba. Kay ang mga bata di ka tulog og tarong kung ting tulog. Ang mga bata kung nay online class dili ka dungog silang teacher kay saba kayo mo. Ana good. Pwede ta magsaba na time for that. Kanagong after classes like Friday, like 4 to 5 p.m. to 9 p.m. Perfect time na siya. Friday 4 to 9 p.m. or 10 p.m. Tas napoy Pwede ka pa na Sabado morning. Hantod gabi, hantod mahubog ka, hantod magmaoy mo. Pwede po na siya, 'di ba? Pwede po ang Sunday morning, hantod gabi mga 8 p.m. Ana, basta kay dili school night, dili school day. Sunday is a school night, so dapat Sayo gamay. sayo gamay mahuman. Mga 7 or 8. Oo. Oo. Buotan kaayo si Benny Blank. Uy, kay ana siya, dito na ko nahuna-hunaan nga basin mauni ang pagpadako nila sa ilang mga ginikanan, maong normal ra para nila. Understanding siya. Grabe ka, Why? ay buotan si Benny Blank. Kanang lapad kayo ang iyahang pang pagsabot. Ana good. Nice ka. Igsuon ta. Igsuon ganino. Ikaupat na suliran, Dutch. Nailad na ko sa bayranan sa internet. Sa sagunson nga pag-brownout nga gikan jud sa apartment ug ang lain pa magpa-advance payment o manghuwam og Dutch. Dutch is kwarta ha. Kung hapit na ting bayad sa ilang kuryente, muduol si uncle sa akoa. Muhangyo kung pwede ba ko mubayad in advance para maoy ibayad sa bayranon sa apartment. Naasay makadaghan nga higayon nga mutek si Tin sa akoa. Muhangyo kung pwede ba makuhuwam siya kwarta para ipangpalit og gata sa iyang anak, pambayad ospital sa iyang igsuon nga nadisgrasya sa Negros, pampalit diaper kay wala pay sweldo iyang bana o guban pang rason.
Crinks and Darls, humok ra akong kasing-kasing ug maningkamot jud ko nga mosabot sa sitwasyon kay nagkalisod sa jud in town sila. Maong ako ra jud silang gipahuwam. Ala kabuutan pud oy. Gani. Ako ana, di jud ko ana ba? Apan, kahibaw sad ko mo ilang nga husto na. Maayo. Maayo. Oh. Didto na ko gihunungan og pahuwam og pa-advance dihang balik-balik ra ang rason. Sige gihapon og power outage. Og ang pinakakontra nako sa tanan, dili kahibaw mo dumdum sa petsa nga ilang giingon nga mobayad sila. Di maundang sa ta diri. I think they're not, para sa kuha lang ni, I think they're not honestly struggling, but they're just taking advantage. Dili to tinuod ang mga reasons nga nagkaana ay nagkasakit ay nagkaliso way sudaan or sa to way pampalit gatas. Feeling nako dili na tinuod na. I think when they first got money from you, they thought they can repeat that over and over. They can abuse the situation. They can abuse you. Ana ba? Oh, mo to ni Gara. Ano man jud tao gud nga kana mo abuso gyud kung buutan ka sa ilaha abusuhon jud ka. Di wala gyud kaulaw. Walay kaulaw ba? Oh, dili na nila ma-realize nga lain na. Oh, wala sila'y kanang boundary ba nga asa takutob maulaw wala jud naay tao nga ing ana muna nga lisod kayo nang ing ana muna tama jud na imong gibuhat nga kaibaw ka asa na mohunong. Mao pud ni akong ganahan kang Benny Blank kay nakahibaw siya kung kano sa mahunong. Wala siya nagpaabusar siguro sa sugod sa iyang kabuutan pero kabalo siya mahunong ba. Mao ni akong ganahan sa iya ha. Mao. Giblock jud nako ilang numbers. Pero padayon gihapon ko nga nagpuyo sa ilang apartment. Maayo among panagtagad gihapon ni Uncle pero si Tin kay moaksyon og duko kung ako siyang tan-awon. Sa tinuod, 3 ka buwan pa lang ko didto. Nangita na kog bag-o nga apartment nga kabalhinan tungod sa stress pod nga akong nayaguman sa tanan. Pero wait, there's more. Wait lang. Nice di kayo kay nagapangita na siya bag-o nga apartment. Kay giingon ba nako last episode with this Sugilanon nga wala jud never jud ka magka peace of mind diha. Everybody is like kanang taking advantage of you. Oh. You're paying properly. Like properly jud. Naghatag ka sa tama, sa husto, sa wala pa sa due date nihatag na siguro kay sige magpangay advance. Oo. Nagtarong ka sa ilaha. Pero sila wala kanila gitarong. Dili siya maayo nga residential area. Dili siya maayo nga puy-anan. Home is where you should feel comfort and security. Pero wala kay siguro comfort na wala gyapon kay Wala Saba. gihapon. Oh. Saba. Wala po kay security. Na-comment si Volume Blank Sa daw. na ako'y suggestion kay Benny Blank. Patukar pod ka og kapitbahay by Tubero. Ganahan kina siya tubero oy. Kanang Tubero nga banda ba? Benny, paminawa ng kapitbahay by Tubero. Mo na maka-relate yun ka nga kanta. Although I don't even know what that song is about. I haven't heard of that song. But kabalo na ko daan kung unsa na siya about. Ipa-play na lang diha para makabalo kang ningon siya ana. Perfect na para sa imo ha. Asa na ko dapit? Diri sa ikalima ug katapusang suliran. 5th chapter, the last Fifth chapter. Bag-ong silingan. Ni aging mga buwan, si Bini ug Jorge nikalit lang nawagtang sa room 3. Mabantayan ako sa unang nga sayo sila manlakaw sa Sabado Domingo kada kadlawon. Magdag mga sinina. Dili man siguro sila anak kahilig og dagat para manlakaw jud kada katapusan sa semana. Didto lang namo nahibaw-an nga di ay sila kabayad sa ilang renta in town og naghinay-hinay og hakot sa ilang mga gamit para mulayas. Nasuko si Uncle kay gibiyaan nila ang room 3 nga perting hugawa nga suma pa ni Uncle di makaon sa iro. Grabe jud. Tag-ana kinsa ang bag-ong silingan namo. Sitin kuyog iyang bana nga rider. Ilang gagmayng anak og ang umaabot pa jud nga anak. Ay nako. Buntis di ay ni Sitin. Ay nako.
Walay kahumanan ang Kalbaryo jud, no? Ni action na kog kabalaka atong panahon kay sa tinuod sige man jud hilak ang gamay nga bata basin dili ko makapahuway og tarong ug usa pa. Kabliton na lang ko nitin ug manghuwam na pud siya Dutch kay silingan na lang man kaayo mi. Dako kaayo kog pasalamat sa kahit taasan kay nakakita jud kog balay abanganan nga bag-o. Mas nindot ug mas maayo ang palibot. Pagkasunod bulan ana, nananghid na ko ni uncle nga mobalhin. Nice! Oy, ala congratulations. Benny Blank nakahibalo jud ka kung asa ka taman og nibalhin ra gyud ka. Medyo, makaingon ko no si Benny Blank, matured. Oh, matured siya. Matured siya. Dili siya petty like me. Kay kasabaan bi ako ni anonymous participant. Oh, gikasaban. Si OP man ang gikasaban ni anonymous participant. Ano ka man? Sige. Samtang nagtukplok-tukplok ko karon, magkatawa kong maghuna-huna sa mga nahitabo nako ni aging mga tuig sa akong unang independent life. Makasapot siya, tinuod og daghan kog nakatunan. Number 1, grabe da kadakog importansya ang palibot, labi na mga silingan. Kada diya sa number 1, tinuod yun na siya. Kay the more exclusive the area is, the more peace you will get. So kung mas digit gyud mo balay, mas murag mas involved kaayo ang inyong mga silingan. Murag feeling ninyo maglabot-labot ang mga silingan niya. Ikaw po, feeling nimo maglabot-labot ka kay madunggan ninyo ang ilahang business. Gani niya, the more nga exclusive ang area sa imong puy-anan, like katong mga high-end nga subdivision, katong presa ng example lang nako again, kanang South Pacific, kanang North Crest, mga North Town, mga yung ana. Lagyo kayo inyong mga balay, lagyo kayo ang silingan, marag mubaktas pa kag 2 minutes bago makaabot sa imong silingan. The more peace you will get. That's why masking ang uban good kay masking ka ng mahal mang jud kayo na diha. Like disgustingly mahal jud ang mga presyo sa lot ug house diha no, pero nay uban mo sukol jud for the sake of security, comfort and peace. Naadyo yung ana. Pero kabalo man ta nga independent, magsugod tag independent life, medyo lisod pa, di ba? Mo nang uban ga paningkamot gyud na unta maka-afford mi ani ana. Kay ang ana jud ang goal in life na makapuyo ka sa lugar nga na ay makatag sa imo og katong the triad, peace, security and comfort. Mao jud na siya. Paminaw mo kay darling, guys. Kay ngano pag mamilyonaryo gud mi aning dili ni advice. Amot kanos apa na siguro 15 years, 10 years. I don't know na about that. Ikaw, cynical kayo ka ba? Oy, dili, mutuo man ko ana. Totoo ba? Kaya nga no, pag mupalit gani ko diya sa South Pacific, dito ka kuyugon. Uy, kuyugak. Naunsa man na siya. Kaya nga no, ako ang backyard kay golf course. Ano sa di ay? Ay, diri man kumupuyo sa kuan sa north. Na naman ko ibalay sa north. Dito na po ko sa south. Mupalit ko sa south. Sige. Mo gani South Pacific. Mo gani no. North Town. Mo gani no. Sige. Number 2. Dili magtuo nga abi kay buotan ka. Buotan pod sila nimo. Ang uban nag-take advantage lang. Oo. Nagpakitang tao lang. Nagpakaaron ingnon. Pero nagkuan lang yun na siya. Plastikan kay para naa sila ma-benefit from you. Ano ba? Yes. Number 3, boundaries. Muna kung gingon, pag digkit mo, wala dyan boundaries. Wala. You can hear everybody's business. Yes, you can hear everybody's business. And they can hear you. Number 4, dili pahibawon ang silingan nga VA ka kay magtuo sila daghan kag Dutch. Mao. Number 5, dapat na ay support system sama sa akong pinalanggang nobyo nga ana apirmi. Ala ka sweet kaayo niya. Sweet They kayo. both know what they want in life. I feel like, and I'm gonna declare this for you, I feel like kanang muasenso ka, tapos eventually in a few years time ma-achieve nimo ang you will own your own place, your own house and lot, and you will feel secured, you will feel comfortable, and you will feel peace of mind. Diya sa imong ma-own na place in a few years time. Because I feel like
kanang mga tao nga ing ani para kay Benny Blank, ma-bless gyud na sila. Grateful man gud siya sa iyang letter. Yes, nag-complain siya pero not in a sense na kanang murag I wanna die, dili nga na. Grateful gyapon siya kay naka-experience siya ato ug mag-move forward na siya. Oo. Ana, good? Mo na ang importante gyud no karon nga naga-move forward siya. Yes. Solution-based person. Yes. Ana siya, dili ko maabot dinhi karon og wala to nako na sinati ang tanan. Sa kadaghan nindot og di kaayo nindot nga nahitabo nako, mapasalamaton gihapon ko kay didto na jud nako unang nadunggan ang Dili Ni Advice podcast. Dito So niya kutahay ni Puyo na-experience. naka sa South Pacific no. Benny Blank dito naka nagpuyo. Di gyapon nimo malimtan dito na apartment nila uncle og ni Tin. Kay dito man nimo minunan nimo nadunggan. So sweet. Pero actually it's not just because of us because that was your first experience to independent living. yes. Mao na ang main reason nga nung ma-remember jud nimo sila. 'Di ba? Pero nag-move forward na ka, maayo na. Oo. Anya ana pa siya. Salamat kaayo sa pagbasa ug paggahin sa oras sa pagbasa aning akong istorya, Kringkay ug Darling. Inyong usak sa pinakasuking tigpaminaw, Benny Blank. Wala ka, oy. Parang pake. Salamat kaayo, Benny Blank. Oy, na-touch mo sa tanim mo, oy. Yes. Oy, Benny Blank, na-touch jug ko. Na-touch me. Kanang mga yung anino, murag fuel ba? It fuels our fire. Yes. Thank you so much, Benny. Thank you so much sa pag-submit ka nato og imuhang Sugilanon. Unya, ang takeaway nato sa story ni Benny Blank, moto, iyahan ang gi-enumerate tanan. Actually, siya ang nag-recap. Siya ang nag-recap. nag-recap para sa mua. So, dili lisod among trabaho, guys. Oh, no? So, importante gyud ang lugar kung asa ka magpuyo, jud. Ang imuhang mga silingan o ang imuhang peace of mind. Yes. Salamat yes, kaayo. yes, and yes. Shout out sa commenters. Ay, tama di ay no. Ana si Cheesy Log. Nag-wait ko na magtabi mo ani na topic about sa Nepo babies. Grabe jud bitaw ilang luho. Nailad nako atong time na ang crush nako kay na-crush sad sa ako Lipay kaayo taon ta niya andam daw siyang mag-wait sa ako. Himan-himan nahibawan lang nako nga nakauyab na di ay siya. Wala pa jud ko sultihi. Ha ha ha. Arouch. Istoryahan man ta about ilad-ilad last Sugilanon episode. Onya, moto na nailad po di ay siya. Mo ni ang iyang ilad story. Number 1, about sa Nepo babies. I will gather a little bit of courage to talk about it because kung mag-delve mi ana medyo murag ning imbis nga finger lang among gituslob sa politics, murag isulod na ginamo among tibuok kamot. If we talk about Nepo babies. But we will find an angle na dili kayo mimo tuslob jud ug maayo sa politics even if we How about are celebrity Nepo babies? Pwede. Oh, dagan kayo celebrity Nepo babies that they don't deserve to be artists. Kaya lang, I don't know much about it, Manggod. So, we'll research. Yeah. Na ako'y isa ka, one comes to mind na kanang deserving a Nepo baby. Si Kuan, kanang anak ni Rosemary Hill, si Cherry Hill. Si Cherry Hill ang Nepo baby di ay na siya? Yeah. Ang paboritong kontrabida ng lahat. The prima contravida. Primera contravida of the Philippine cinema. Deserve na niya, guys. You're nothing. Di ba siya manana? Yes. You're nothing but a second-rate, trying hard, copycat. Di ba? Iconic kaayo na siya nga line diri sa Pilipinas. Sa iya di ay nagikan. Rest in peace. Okay, no. Pero Rip to the goat. gusto mo talk about anak, pero kung katong imong pasabot na Nepo babies kay katong mga anak nila, Anak sa mga politiko, pwede katong ilang asa nila gigasto, pwede. We will find an angle that will keep our boundaries intact. Sige. Ug about sa imong katong nailad kasi imong crush. Ngano ka to? Basig nagpakipot ka. Gipasangilan ka. Basin. Kay andam siyang mag-wait sa ako. Nagpa-hard to get.
Nag-hard to get ka. Chisilog. Nag-hard to get ka. So, ibig sabihin, dili siya deserve nimo kay di mo siya kahulat. Oo, tama gyud. Person who deserves you should be the one to wait Yeah. for you. Mo ana man dayon, I don't wanna wait. Ano dayon? Oo. Naay mo ingon, Uy, you only naay. live once. Life is short. Patunay mong pagmamahal sa akin. Ana din si Gabi kay Sharon. Gabi Concepcion. Sharon Cuneta. Kabalo ko, gikanta na niya sa imuha no, ang kanta nga, Baby, I would wait for you. Amo to. If you love me, prove it to me. Ana mga linyahan no. Pero di man nimo ma-prove kay dili man ka ang anak ka easy girl. Oh, dili man ka easy girl mo to. Wa siya kahulat nimo. Nangita siya easy girl. Nangita siya easy girl. Kay ikaw ang babae na may puri, may dangal, At may amor proprio. amor proprio. Hala Dagan ka, na. oy. gigamit ang word, gigamit. Mag-Biz Academy tabi? Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word is Kalbaryo. Well, actually, Kalbaryo is also a Tagalog term. Okay? It has the same meaning and same idiomatic meaning. Here sa Bisaya. Oh, sa Bisaya. Double na inyong natunan. Kaya pwede siya Tagalog, pwede siya Bisaya. The word Kalbaryo Is a Tagalog term that we use in Bisaya that originally refers to cavalry. Calvary. Calvary. Dili cavalry. Lahi po itong Lahi po word. tong cavalry. Yes. Okay. Calvary, the hill where Jesus was crucified. Okay. Over time, it's come to symbolize any intense suffering, hardship, or emotional burden, especially one that feels prolonged or deeply painful. Literal meaning is Calvary, a biblical place of crucifixion. Mao ba? Okay. Figurative, a difficult experience or ordeal often used to describe personal, social, or emotional struggles. Mo bito sa Sigaboy ba? Sa Davao Oriental. Nabiya sila Kalbaryo dito. Okay. Kapila na ako nagingon sa imuha. Kalbaryo. And then on the top of the hill na ay dako nga cross. Ato to dito be. Wala pa rin kakato dito. Kabalagan ka nagbalik-balik dito. Wala na ko kahinomdom. Ba? Kaluwi po ni mo. Anyway, mo na siya ang Calvary. Lahi po itong cavalry. Murag mga soldiers. Saba? Mo man ang meaning sa cavalry. Lahi pong Calvary. Ang Kalbaryo. Okay. So, the same dyan na ang iyahang context or meaning sa Bisaya. Okay? Ang ato ang meaning ani sa Bisaya, guys, is kalisod, kasakit, o kasamok. There's three. You can use it in these three different ways. Hardship or difficulty. Example, daghan kalisod ang iyang giagian sa kinabuhi. She went through many hardships in life. Ang ilisi ang word na kalisod to Kalbaryo. Okay, daghan kalbaryo ang iyang giagian sa kinabuhi. So, Tama. same meaning. Ang next example, Kasakit, dili niya malimtan ang kalbaryo sa pagkawala sa iyang amahan. She can't forget the pain of losing her father. You can use kasakit, you can use kalbaryo. dili niya malimtan ang kasakit. Dili niya malimtan ang Kalbaryo. Pwede. Kasamok. Kalbaryo gyud ang kasamok sa ilang pamilya karon. Their family's troubles are truly an ordeal. Pwede. Pwede po kasamok gyud ang Kalbaryo sa ilang pamilya karon. Vice versa. Pwede po. Pwede. Pwede raman. Pwede. Interchangeable. Can I help you? Gani. Mo to guys, mag-vote in the poll na ta please. Vote in the poll! Independent na sad ba mo sa inyong ginikanan? Share your first night as an independent person with no mama to hold you at night. You're an independent person who don't need no mama. You don't need your papa. So kinsa sa tong mga listeners ang independent na from their parents o kinsa tong nagapuyo pa with their parents. Oy, dili di ay namo mailhan kung kinsa oy sa poll. Makita ra namo ang percentage kung unsay percentage sa ato ang listeners ba? O kung willing jud ka mo share, wala may problema kung dili pa ka independent. Maybe it's cost effective nga kanang oo. ingon imong mama, pwede raman jud ka diri. Dili na lang ka mohawa. Bahalag lahi ka. Open man na sa ato. Bahalag lahi ka og kanang
expenses, lahi imong food, o pwede kung gusto nimo mag-feel independent, basta libre imong balay, ana. O, inga naman among kuya. Naing anang offer. Ha? Inga naman among kuya. Isa gihapon sila og lugar dito, although independent living, pero isa sila og lugar. Yes. She is independent living, si Kringkay. I am independent living. I am independent living with my husband. Yes. And with my husband and my child. Yes. And ang first big purchase yun namo ni Nak as a couple kay murag drawer, butanganan og baby things. Mo ba to? Murag mo to. I don't even remember kung unsa amo ang first big purchase. Paano Maybe murag mo na tong first katong mag-asawa na mi ha. Mo to among first expensive purchase. It cost about 2,000 pesos. Nagpalit mig drawer nga buhi patod karon na diha kanang pink na hunos. Ay, okay mo din na yung first drawer di ay. The first expensive purchase. Oo. Nakalimot naman ko, dili man ako may numduman ng ako Aircon na lang, aircon o kung dili TV. Mao ba? Oo. Kaya wala man jud mi anything. We don't own anything. So we bought everything with our from scratch. Yes, from our hard-earned money. Oo. Salamat. Oloy, maging grateful ta. Yes. Yeah, thank you so much guys sa pagpaminaw. Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, add sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Guys, happy tami episode 100. This is episode 98. And next week will be episode 99 and episode 100. Hala ka, oy! We will try our best to announce the merch on time, which we promised. Ayaw pag-backtrack. Naingon jud ba na ako. We'll start with one product lang para dili mi ma-overwhelm. Sige. Maura to guys. Dagang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibes, same nonsense, always with heart. Bye!